Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Carlos, ginaingon, ang tinuod nga gugma, dili ka pasakitan, dili ka pahilakon, labaw sa tanan, dili ka magmabudhion. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili ako mahimong mahikalimtan. Carlos? Ano ba yung mga milakaw? Ang sabi yung mga pangita? Pangakong martilyo ay, Ha? Ang saan man mo? gamiton god. Malay tagi ko inida. Ay, lakaw na lang, oy. Panghuwam na lang sa kauban ni mong panday. Huwam good taon. Kinahan lang magtagsa-tagsa mi Dayana. Ay, lakaw na lang, oy. Aron dili ka malit. Ako rin mahibaw nga mangita itong imong martilyo. Basta, makit-ani mo ha, ihapak si mong uha. O sa? Nganong ihapak man ako sa kong una, buang na ka? Joke ra to eh. Mura magka-guilty. Oh. Unsay guilty? Wa day dinhi nga akong anak nga si Carlos. Wa pa. Kada Sabado man siya mauli dinhi. Mao ba, Diana? Kay dinalian man ang bahay nga ilang gitrabaho. Sige, sa Sabado na akong balik. Importante ba untang akong tuyo niya? Ha? Unsa na pa? Mahangi unta ko niya nga muwam ko kwarta kay magpa-check up ko sa akong mata. Mura hanap-hanap naman akong pananaw day, Diana. Ay, sultihin niya si Carlos, ha? Oh, Si Pipot. Hello. Ako rin tawag ni mo. si Carlos nang nawag, Diana? Ang manicure na ako pa. Sige. Sige, Diana. Ato na ko. Ay, kalimot pagsulti sa kong anak, ha? Nga may tuyo ko niya. Kakaning Pipot. Ay, di man makasabot. Kiingnan ako nga ako rin manawag niya. Dali man. Inita ba yaw eh? Morning nakapayat sa atong trabaho, bay Carlos. Init gani, di may mo magpalandong. Hindi lang bay.
Agwanta lang ta. Total, inikasabado. Muli naman ta sa tagsa-tagsa na to kapamilya. Ako bay, wa ko'y gana mo pauli sa mo ay. Ha? Ano man? Di ko gana mo tanaw sa dagway sa kong asawa bay. Murag demonya. Ha? Sa? Ano man? Ay, giluod ko niya bay. Ha? Baga kignaw. Yeah, Nanglaki. Unya, yeah. di pa dyan mo pahawa sa mo. Asa man ko na siya paingon kung ako siya palayason. Uy, nang laki mong asawa, bay? Uy, simbak ko kada, Carlos. Malaka. Nanimbak ko mang yun. Ang asawa man sa akong kauban panday ang nang laki. Go, dili may ikaw. Samang kaw eh. Oh, sure ha? Sure! Kay di ba yung mahitabo, Carlos? Kay silingan na tao, dapit sa imong amahan. May malilong ka nila nga, daghan naman ro mga marites. Alboris? Sabaday, Oh. bago ba akong kaliko? Ay, kapoy ko Diana eh. Oh, Gusto kong mapahuway kay grabe may kahago sa mong trabaho karon. may noon. Mas may rapod, uy. Kigikapoy po kong bipot kahapon. Pa, manghuwa mong kuno kag kwarta nako. Pila man? Kuratan na tanim mo. Kalit kayo pa. Di naman yung tuyo ni mo, Carlos. Aw. Mga magisulti nako ni Diana. Kanang imo asawa, may mibaw ka. Nang laki na. Unsa? Daghang silingan nato nga nakakita nga kanang imo asawa, kung waa ka na sa inyo, musod sa inyos bibot. Ang silingan na tong ex-convict? Oy, bay. Gay! Oh, Kay, ano sa mangga? Sige, magkagaigo sa martilyo. wa man ko mahimutang bay. Ha? Ano man? Mato di papa. Nga may laki ko nung pasudlon sa amos Diana kung ni apos trabahuan. Na! Mauna gibuhat sa kong asawa, bay. Dali, so dayon, pipoy. Ah, Gimingaw na kay kunimo. ugak sa kadiyo. Ano man ka? Kung mo to baga sa kong i-text ni mo, human na to karon. Tawagan mo ko ni mo wawat. Ay, kaduming ko na lang. Ay, kisa pa doon pa mang kuwatagang Carlos ang sweldo. Uli lang ko. Ha? Isusoy mang lood dyan dayo. Ay, yako'y kwarta. Ay, pero palit man na magbugas og sudan ko. Sud naman is tulo ka adlaw. Sultian ni kakapoy, biya kay dasok ni mo kanana ka. Ha? Hala, ay, malihok mo sad ko good. Lagi baliho ka, pero ako may grabe yung lihok. Pero Uy. baliho ka. Mangwinta man Sige, noon. sige ka na lang. Punin na yung Domingo, ha? Sige na lang, uy. Pakauwaw maning anaka. Tinuod pad ang chispis nga may laki siyang pasudlos ilaha. Huh, akong adtuon ang amahan ni Carlos aron iya ning mapahibaw. Salamat
Salamat siyang pagsulti, Mare. Gisultihan ti kapre aron dili mo makaingon nga konsentidor ko sa gihimo sa akong anak. Tawgi si Carlos pre aron siya mismo ang magasakop sa pagbudhi ni Diana. Ay, sus. Balik ko. Bay, kung mapauli ka, katunga na sa adlaw ang dawaton ni mong sweldo para karoon adlaw. Bahala na. Mas palabihon ako nga masakpan ko ang akong asawa ug ang iyang laki. Katasan na ko eh. Ikaw si babaw. Awit ka na. Sige, babay babaw ko. Anak. Kina. Sige. Hindi mo po na ko yung matang ni mo ron ba? Sige na. Ikaw ni Daria. Bahala ka diha. Dublihon mo ka ni mo. Dubla sa rin mo ang pagdasok diha. Idubla. Sige. Di mangyara ko ni Ibton. Gip ka na. Pas. May kiniuli ka, Carlos. Naapa ba sa amo ang laki ni Diana? Naapa siguro, Carlos, naapa. Ma, Kaming duha ni pare ang mutabag nimo. Kay dili ko konsentidor nga pagkainahan ni Diana. Susiya. salamat ma. Kapoy kay ko sa akong trabaho. Unya nga akong asawa. Gikapoy po di ay sa laing laki. Kung nagmartilyo kas gitrabaho ni mong bay, ang imong asawa gimartilyo pug laing laki, paita. Hindutan mo dahil. Nya, sige pa ta. Ang giluka ganina sa pamati ko eh. Muro gisuyop-suyop. Nya, usa pa lagi. Sapa? Yan ka? Straw na lang. Sige na. Unsa ba ka? Kung tapaw sa imong bana, ha? Ikaupat o ikalimag tunga naman siguro to? Usoon pagkatagbaw na ako nga di man ko niya ron. Kaya gikapoy naman ko na siya inikuli niya. Mga ikaw na lang po. Total, kuan ka na. Usay ka na. Usay total. Usay kuan. Ka na nga. Unay ka lang sa imo, ha? Di butoy. Laki klaruhan. Mabdus ko niya imon ni. Joke. Dili ni joke, uy. Bangag sa lungag. Muram kag OG Rax. Bangag sa ilong siya. tong iya. Basta na. Sige na, be. Insert lang eh. Last round na lang niya. Last round. Okay. Sige na, isuit na. Ay, kagilok yun na. Kagilok ka dyan. Ay, doon ay balita sa... Sa una dagko na karon gigagmay na ko pero daghan kayo 100 nagbukang gitao. Ang niya akong ganahan. Ganahan. Tanawa. Di ba? Naman. Murag biring no. Tanawa. Biring. Ay! Batasan! Wa pa may nauman! Laruwas mga lubos ha! Ulos magipanikot! Do, kaniyo do. Kay scooter pa mi do. Tauran akong biring. Na! Sus! Kaya mo gano'n! Pagkapuwaw ka man lang kaya na. Hindi na, mare! Ma! Di abi ka rin ay, klaro kay lubos. Carlos! Ay. Pasaylo ako ninyo! Amalihay na yan na. Game natin ka. Hangol mo kabihana ka. Kita pa man yung kang last round. Peh!
Naluding ko atong higayuna.